magigsunan. Dalay ko ng Diyos nining kautuhon nga niya nasab kami sa inyong distrito sa Sison. Katumiagi mga Sabado dito mi sa atatong biagi Sabado. Klaber dito sa unahan sa inyo dito sa Bikas Agion. Karong Sabado ha, upat mi ka grupo nga nagawas. Naay sa Kitsaraw, naay sa Kabadbaran, naay sa Silog na po sa Sibagat. Wala ko dito sa Sibagat kay dili mo tuo ang mga tawo sa ako dito. Bitang mga igsunan, salamat kay sa inyong minuto nga pagdawat nga kanamo dinhi sa Sison District kauban sa inyong distrito, District Pastor Bo. Salamat kayo. Dugay na ni nagsige og ka reschedule gani dili pa nimo ang imong distrito mura sa una. O lahi pa. Salamat po sa manindot nga awit kay gihatag sa atong igsuon. Di ko tuon magigsunan din nato kay nilanganon. Kay init ang panahon. Muna nga atong bubalansiyon magigsunan. Nindot tong presentation kagaina kay ang atong kainiton karon sama sa kainiton sa atong pag-alagad. Amen. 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 Di na nato panganuhin magigsunan nga kining kainiton nga atong nasinatian murag duol lang impierno. Kainiton lang sa atong pag-alagad. So, salamat kayo magigsunan. So, niato may aging adlaw dito mi sa Japan mga kaigsunan. Kini nga akong gipresent magigsunan, gipresent namo ni sa Japan through Zoom ra hinoon pastor. Pero nagkapuligi mi mga kaigsunan kay naman tay kini kitawag og language barrier. Kay dito sa Japan dili lang mga Hapon, na pagay mga Indian, na African, although English man ang istoryahan tanan pero lahi ra kining Bisaya buhay luman ta. Gabi dito na pud mi sa Japan, lahi na pud ang nag-present. Naupat na nahuman na mo ang upat ka presentation dito sa Japan, niini nga presentation. So, nagsugod na og kawas magigsunan, nagsugod na og kawas sa teritoryo sa usa pa nga division pastor, lahi naman ang division ng Japan. Northern Asia Pacific Division. So nisugod na og kawas. Kung unsa man gid kanindot magigsunan ning atong isigutan kay ng buntag, kini ang usa sa mga topic nga among gipresentar nga kamaong tanan, sayon ra kay ini ug kaanti kutang tanan. So sa unang slide ninyo makita although medyo hanap-hanap diha, di siguro na makita dito sa likod. Dili man gud pang outdoor ning atong projector. So mababasa ninyo na magigsunan nga ang Baan Church gi-recognize as model church sa tibuok South Asia Pacific Division ug sa South Philippine Union Conference natong November 5, 2022. Apan sa gikaingon pagay ng buntag magkaigsunan, wala gid namo ni gipangandoy, wala ni namo giplano. Katong gihimo gay ng buntag, igo ra to gihimo nga kini bunga na lang ni. Apan amo ning gidawat, amo ning nasabtan kadugayan nga usa ni ka challenge. Tungod kay kung mahimo ka usa ka modelo dili sayon. Sayon dili. Dili oy, daghan ang naglantaw nagtan-aw sa imuha. Muna nga aron ang pinakasayon. Ang pinakasayon namo nga mabarugan namo ang pagkamodelo, mao nga gihimo namo ang among kaugalingon nga available. Sa bisan asa mi paadtoon abot na gyud Japan. Basta naay mang imbitar sa mo mahitungod niini, dili gyud namo idalo. Muna nga ni ami karon dinhi sa inyong kaigsunan tungod kay amo pud ni pagigbahin sa inyo ha. Muna nga tungod di ana among gisulti sa inyo magigsunan nga ang Baan Seventh Adventist Church wala mi nakahimo og special or extraordinary nga mga butang. Amo lamang gihimo ang matag ang angayang buhaton sa usa ka ordinaryong magtutuo o usa ka Seventh-day Adventist. Busa tungod diyan ang tan magigsunan walay pagdaig alang kanamo kundi ang pagdaig, paghimaya ug pagpasalamat atong ibalik sa Ginoo. Amen. Dili ka buntagon magigsunan ang teksto nga gibasa kagaya ng pagbasa sa atong stewardship. Nindot na kay itong iyang pagpasantop itong sa atong stewardship. O sa atong dugangan lang o gamay makigsunan. Ang atong teksto nga pagatunan ng kautuhon o sa kakumun nga teksto nga memorize sa mga layman ug sa bisan pagliliman o elder mga membro sa iglesia memorize ni nga teksto. Nagaingon din sa Mateo 24:14. Ug ang maayong balita mahitungod sa gingharian igawali sa tibuok kalibutan aron sa pagsaksi sa tanang kanasuran ug unya moabot ang katapusan. Mangduko ta makigsunan alang sa pagampo. Langiton nga mahaning takna sa kautuhon, magatuon kami sa imong mga pulong. Palihog o Dios, hatagi kami sa kaalam. Hatagi kami sa langit nun nga presensya pinagi sa balang espiritu. Himua nga mo mga kasing-kasing nga mga matambok nga yuta, diin ang mga binhi ni mong mensahe mo turog ug mo'y magapadasig ka na mong tanan. Ginoon Dios ni kautuhon ang tugyang kanimo ang tanan, pasalwa kami sa mga sala amo kining ihangyo sa ngalan ni Jesus. Amen.
Mga kaigsunan, kanus amo abot ang katapusan? Sumala sa stikso mga kaigsunan? Kanus amo abot ang katapusan? Kung ang mensahe may tungod sa gingharian, igawali na sa tibuok kalibutan. Ang pangutana sunod, unsaon nato pagwali sa tibuok kalibutan? Muna ang atong tunan karon makaudton magigsunan. Ang kalibutan nato dili matapos pinaagi sa COVID. Kisabay gisaynon sa inyong kinabuhi panahon sa COVID magigsunan. Kinsay nakasulay og lockdown. Nga di mo makaadtog bisag sa silingan. Kinsay gisaynon nga matagkan mo niya nakamasta niya kung matutag tindahan kinahanglan ta og natay tuyo pabaksinan pa ta. Binta atong dunay sakyanan kay dili maglisod kay lahos-lahos pero kadto mag-commute pero di gyud lisura. Dili matapos ang kalibutan sa gubat, gutom ug kamatay. Ang balang kasulatan nagsulti kanang mga butanga sinugdanan lamang. Apan unsa man na magtapos makigsunan sa aton nagkikingon kung ang mensahe sa kaluwasan, mensahe sa gingharian igawali na sa tibuok kanasuran. Atong tunan karon kung unsay atong ikatabang aron mahimong mawali na. Mangutana ko sa inyo makigsunan. Kinsa ba kaninyo ang muangkon nga tagalangit? Paliog taas ka mo. Tagalangit na ninyo. Kinsa muangkon nga tagalangit ha? Uy, nagduwa-duwa man sila, pastor. Galangit mo? Tagasison siguro na sila. Tagasison nila. Kinsa nagtuo ang igsunan nga dili ta tagayutan kay muulit ang langit. Taas ka mo. Kapag sila, pastor, di pa sila mamulit. Di pa sila ganang mamulit ang langit siguro. Amin yung igsunan, Brunel Lamiton. We are strangers in this world. Lumalagay na tayo ng kalimutan, kung muli ay tayo ng langit. Basta nagulat na nakasayan ng kaigsunan. So, dahil pamuntahan ng kaigsunan, matatalo lang sa inyo. Kinsa kayo kung gusto umupuyo ng langit ng kaigsunan? Ako wayo. Kaya na gusto umupuyo ng langit. Ano kung tatas na langit? Kung kaigsunan ka, ang langit na yan lang sa Diyos maya sa kuwan. Kapos sa palasyo, tuwianan, mapulos ulawan, wala tayong kasakit. Wala tayong problema, mga kasakit ng kaigsunan. Kita ang mga dito sa kaigsunan, tanaw rin o pabasa mo rin sa layo. Makita ba sa kaigsunan? Kita ang kaigsunan rin si mga membro sa Seventh-day Adventist. Wala talahimong membro sa Seventh-day Adventist sa kaigsunan kung wala yung tuyuan. Doon na tayo tawag ko mission. Asa na mission? Atong buluhaton, suko na atong buluhaton ng kaigsunan. Atong masaw. Hindi niya mag-kaigsunan dapat masaktan, mag-memorize na ito isip ko sa membro sa Adventista. Kaya muna akong tuyo ano na lang kalimutan. Wala lang kalidawat sa mensahe sa kalawasan. Wala lang. Hinidawat ka sa mensahe sa kalawasan. Tungod na niyo. Apit ka sa buhay. Yung sa tinig, make disciples of Jesus Christ who live as His loving witnesses. Muna itong mission mag-isunan. Mga disipulo ni Kristo kung nagapuyo na mga maligumahong saksi. Ano naman? And proclaim to all people ug magasamyaw sa tanang katawan the everlasting gospel of the three angels messages. Ang walay katapusang mensahe sa tulong manununda in preparation for His soon return. Okay, so matapos sa kami mo sa apil taan ng misyon. Sa bisan sa pamagi, sa pagkanta, sa pagkampo, sa pagwali, kung apil ng aming sila karon, malipot ang kawali. Niinig mo ang pagproklamar. Sumala pa sa atong text ng magigsunan, pagproklamar. Kapit ang inisip isip mo sa kami mo sa Adventista. Video man ka. Usa, Palit sa itong ice cream. hindi ako dapat may episode sa inyo, hindi ko naman ito kalimon. Usa lang ni katapit na amon kumpay, di ka sa mga presentation, sa mga stewardship seminar, na amon natambungan. Tama na, Di ka kaya Pastor Tingting o pre. sa Badoron. Stewardship directors na ito, kumpay o amon i-innovate. Pero actually, gamit na amon i-innovate. Halos iyahin tanan. Amo lang nakita ano niya among gi-present. Dili ni lisod sayo na kay makaigsunan. Ang tituloan ni makaigsunan, nagulan siya og wanted. Kung makakita mo pulong wanted makaigsunan unsa may unang mo santop sa inyong una-una. Unsa? Wanted unsa ba daw? Kriminal. Sakto na. Pero doon na po iban niya, pero naisumpay na nga gibutangon og wanted sales boy, wanted sales lady, specific ang iyang ipakita. Pero wanted ra gani ang unang mo santop sa atong una, kriminal. Labi nag masumpayan ko ning patong sa ulo. Una na ni dako-dakong kaso. So unsa kay kaso ani magkaigsunan, nganong gipangita siya sa balaod. Ang kaso niya is robbery. Pero atong tan-awon, hatagan nato og husay ug unsay kahulugan ani duha ka pulong.
gaina sa atong stewardship pagigsunan, isulti sa atong nagingon nga ang pulong nga kawat. Nagamit sa Biblia Malakias 3:8 nga pulong kawat. Ato nga tagan og definition kining duha, robbery ug theft unsay kalainan. Ang robbery magigsunan matwa dinhi, mao ari na nako na basahon dito na nako. Ang robbery magigsunan gamitan na siya og pwersa. Kung palinitan si pastor nasa gigunitan nga cellphone or kwarta, tiuna nako sa kutsilyo, tiuna nako og pusil or ako baka siyang sumbagon, sipaon, kuhaw na ko to yang gamit, gamitan nako og pwersa. Mo nang tulis si pastor mismo nakakita sa akong pagkuha. Pero kining kawat to gani magigsunan, kanus malipat si pastor, adi sir nako kuhaon tong iyang cellphone or kwarta. Kung wala sa kabantay, adi sir nako kuhaon. Kanang wa kabantay ang tag-iya, mo na ang pagkuha sa kawatan. So ang pinakaduol nga translation makaigsunan sa original Bible nga Greek o Hebrew, English. Ang gigamit sa English makaigsunan is rob. Sa English is rob, kun robbery. Sa Bisaya wala ta ringon nga nasayop ang kanang Binisaya, gani kining itik pastor sa Biblia, dili ko nimo itik gyud sa tulis. So ang pinakahaom nga makaigsunan nga pulong is tulis, dili kawat. Nagani sugilan magkaigsunan amot na kadug na mo sa radyo binuang nga tinunto ra gud nga istorya pero pasing nakadug na mo kanos adaw harbison ang mangga. Kanos adaw harbison ang mangga kung hinog na matud pa sa maong sigilanon nga binugoy ra po pero ato lang isagit gamay ang mangga harbison kung tulog ang tagiya but pasabot kayang kawaton tulog ang tagiya mo ni kawat tulog ang tagiya o wala diha moharbis ang iyang mangga bisag dili iya. So kini ang pangutana ninyo inyo ato makagalingan magigson, nakapanulis ba kita sa Dios? Ang pangutana sa atong kagalingon ikaduha nga pangutana, general pangutana, na makapanulis ba ang tao sa Dios? Malakias atong baligon ni Malakias ing mga 3:8 ngadto sa 9. Will a mere mortal rob God? Ang tao ba makapanulis sa Dios? Yet you rob me apan gitulis ko ninyo. Apan ang kamo mangutana, sa unsa man kami nakapanulis kanimo? Mingon siya sa ikapulo og mga halad, sa mga ikapulo og mga halad. Kamo og ang tibuok, kamo na ilalom sa usa ka tunglo, bisan ang tibuok nasod tungod kay kamo nagapanulis kanako. Makigsunan sa 8 makigsunan atong tan-awon. Makita ninyo ang duha ka word, tithes and offerings. Wala sa kay kunog tithes or offerings. Sa una makigsunan kung makadumdum mo, makabantay mo. Sa wala pa nang basahon ka ng sa divine worship bitaw, kanang mahitungod sa ikapulo. Kano sa na niabot kung makabantay mo? Pastor, kung makadumdum ka, kano sa na niabot ng basahon mahitungod sa ikapulo? Murag dili na sa 2015, 16. Kanang basahon bitaw mahitungod sa ikapulo nga emphasis. Sa kasagaran sa una makigsunan basta pabasahon tag stewardship, asa ta mulargo? Malakias 3:10. Dito ra tamong sukad atong ablihan ko ang tambuhanan sa langit ug bubuan kamo panalangin nga walay igong dapit nga kabutangan niini. Pero wa ta kabantay sa ibabaw nga ang duha ka importante nga makabutang wala ta nakapanulis sa kapulo lang kundi apil pud ang halad. Muna nga ato ning tun-an magigsunan kung unsa ka importante yung butanga. Kay baso nagtuo ta nga maayta sa atubangan sa Ginoo apan duna di ay kaso. Duna tay kaso atubangan sa Ginoo. Pinangita ta sa balaod sa Ginoo. Sa pagpanulis kung dili man sa tithes apil ang offering. So muna na yung magigsunan atong isgutan karon. Nindot na itong gipresent kay na may guna sa atong stewardship. So ingon ta dinhi, ang buhat sa Ginoo nag-aginod both dinhi sa atong lokal ug sa tibuok kalibutan tungod kay daghan sa imong katawhan nagapanulis kaniya sa ikapulo og mga halad. Busa naghangyo siya sa tanang membro sa pagkamatinumanon sa paghatag. Ang hangyo ba makaigsunan mahitungod sa salapi? O doon na pa'y mas lalong nga iskutanan may tungod niya nga teksto. Ato tanawon makaigsunan, ang pagpanulis kuno sa Dios may sama sa pagkuha og usa ka tinulo sa tubig gikan sa dagat. Ang dagat makaigsunan kuhanin mo isa ka tulo makuhaan, mahalata, mawadaan ba gyud? Bisan pag imo nang hakutan og usa ka drum, una ba maghakot kag dagat di na mahurot kay mobalik na mo sa dagat ng tubig. Di ko na makuhaan. Unya, kung ang kawanangan kuhanin mo usa ka panganod, nga ang kamatuoran di pud nimo na masudog sako nang kapanganon igagakabot dito pagkuha ko hinuon muna nga kung tanaw nimo ang kawanangan kuha na mo isa ka panganod muwardan ba siya wala gyud gyapon magigsunan kung ang usa ka bilyonaryo kuha nimo piso o di ba ka usa ka papel ang ana murag magbalor ba na sa tagiya
ing ana ang pagpanuli sa Ginoo murag way bili sa iya kay ang Ginoo pwede niya punon ang kalibutan ug bulawan pinaagi sa usa ka pulong lang. Tinuod dili. Ngano man? Tungod kay ang kalibutan gihimo niya pinaagi sa pulong ug dihay kahayag nigawas ang kahayag. Ug dihay gikan sa unang adlaw hangtod sa unom nga adlaw usara ang iyang gibuhat kad iyang gihaguan og maayo. Usara man. Gihimo niya pinaagi sa abog niya gihuypan ug nahimong kalag gamay kinabuhi. Ang tanan ng gawas pinaagi siyang pulong. So dili imposible nga pwede niya punon ang kalibutan og usa ka pulong ang bulawan pinaagi sa usa ka pulong. Munang ang isgutan nga pagpanulis dinhi mga igsunan dili gini sa labi. Tingnan dinhi doon naging mas lalong paniinip atong isgutan gamay kaya nag-isgut siya dinhi og relasyon tali sa magbubuhat ug sa iyang binuhat. Kung atong atrasan gamay mag-igsunan sa Garden of Eden dunay duha ka kahoy. Ang kahoy sa pag-ilas sa tong kahoy sa kinabuhi og kahoy sa pag-ilas sa maayo og dautan. Duha ka kahoy mag-igsunan. Ang usa mag-igsunan pagpataas sa kinabuhi, ang usa gigamit usa sa pagsukod. Matod pa, ang usa sa pagsukod. Gani, tingnan sa dinhi, gigamit katong usa, pero ato balikan mag-igsunan gamay. Duha ra bagid kapunuan sa kahoy dito sa Garden of Eden, kung balikan nato. Duha ra bagid. Ganahan mag-igsunan kung ato tanawon, pimirong si mana. Atong muna nga pimirong si mana patutong kahuman. Kaya lang na ibunga dito sa kaya atong muna nga igsunan sa mga kayo. Kapag sa atong muna sa tao, ang nalibutan na present mga nagpresent sa mga posibleng mga mula sa binuhat sa Ginoo. Kung saan naman nalita, dinosaur. Doon na may dinosaur, may Ginoo siya mo. Pero pala tayo mabasa ng dinosaur, na yung puputamos, tinawag na na elefante, na yung nagkagumunan na na, pero walay dinosaur. Pero ang kalibutan nagpakita, ano na may dinosaur. Pero sa balikan natin yung pulong sa prutas, igsunan, nagtuon ko na durian, ito panahuna, may durian dito sa Garden of Eden. Pero ako durian ito sa natin, yung kita nga ito. Ako panahuna nga, durian dito, pero katong durian mo ito, nga naman ang tulong, nigawas na ngayon, ito mga kalibutan. So ang durian ako panahuna, may tulong. Mga nga, durian. Kaya na kami durian pero, posible na nagkaroon na nigawas, hindi mo na sa inyo. So tanan hindi mo sa Ginoo nag-chisa na man niabot sa atong nabawasan ng mga hindi na akong kadinason wala na hindi mo sa Ginoo. So kung ato isgutan, kung bunga na ang isgutan, pwede may kana. Dili na kayo ha. Katong sa lang igamit sa Ginoo sa pag himo asapon, himo niya na medium. Instrumento sa pagpapili, sa pagkamulan ang mga pamili, ang pag-upsize ang verso ng igsunan. Kung may isang mga tao yung mga Ginoo ko masulod, Ginoo ko, hindi nga natin ito ng pagkita kami. Wala na lang ito tayo yung butalan, kaya kung wala pa kung yung butalan, hindi ito masala sa lang sa iba. Wala lang, Ginoo ko yung basol. Pero ito na lang ang isunan. Posible ba po, Ginoo tayo pilihan ng Ginoo sa laing bahid. Tungkol kaya ang atong kahoy, moto ang atong kagawasan sa pagpili. Moto ang atong pag-exercise ang kagawasan sa pagpili. Ang katungod sa pagpili, may usa sa pinakabilin mo niya kagawasan. Bisan gani ang ito din ang ginawang gamit ng mga pamaagi. Pero ito po naman ay gamitin sa pag-atiman sa iyang nindot o mga lovely na creation. Pero ano tanaw? Apan sa laing bahin, posible nga wala na siya choice. Nga naman, ang paggamhanan sa Ginoo nakapundar diha sa gugma. Dahil ang gugma nag-demand sa kagawasan sa pagpili. Kung saan mag-ibisaya ng demand? Kung bisaya na sa inyong pumila ng demand. Bisaya ng English na sa demand. Nagpugos. Kanang nagawin yung demand. Na kagawasan sa pagpili. Muna ang gugma, hindi mo na po yung pugso. Kaya iya na. Pagpili na niya. Muna na iya ginas ka. Ang maong kahoy, gigamit lamang sa pagpadayon sa relasyon, tali sa magbubuhat o sa iyang binuhat. Panggamana sa Ginoo nakapundas yun sa Ginoo. Wala yung putog sanay. Lusa, ining-amang pag-aling mag-igsunan tayo, ito pag-unahunan na ipupus mo putog sanay ni. Promotion na niyo o depende rin ninyo kung makasabot mo o mudawat mo aning atong promosyon. Ang mga tabat ka sa padalig sa pagbalik sa buhat sa Ginoo. Sa matag panggamana mag-igsunan, dunay mga simbolo sa ilang otoridad. Kung makadumdum mo ang hari Darius, sa lihang si Daniel, natambog sa lamang sa liyo, tungod kay dunay dokumento na iyang nasilihuan sa iyang singsing. Nga ang tanan nga dili mo simba at tungo sa larawan, ilabay dito sa lamang sa liyon.
Ang hari dili gid unta gusto tungod kay amigo sila og si Daniel. Gani sa ginlanon mula nakatulog si Darius anang tibok gabi ug kaadlawon pa niadto na siya sa langop sa leon ug nangutana, Daniel, kumusta ka? Ang punto magkaigsunan nga nasiliyuhan siyang singsi ang mga dokumento kinahanglan ipatuman. Parehas karon sa atong pangamanan, mga gobyerno bisag sa mga organisasyon, asosasyon, doon yung mga silyo, doon yung mga logo, doon na pag yung mga dokumento magkaigsunan niya gibutangan og not valid without seal. Doon yung mga butang mga dokumento nga kinahanglan notaryuhan. May mo na dyan dahil siya nga public document. Katong nga mga silyo, katong nga mga kuan, wala na pumato pa din guarantee, nagagarantiya sa pagkatinuod ug angayan pagpatuman sa mga matang dokumento katong silyo. Bisan gani ang mga SK, barangay, gani mga logo. Bisan ang atong mga asosasyon, gani mga logo. Kita sa Seventh Adventist, doon tayo logo. Muna ang mga sa silyo, ilhanan nato pagigsunan. Ang maong kahoy sa kahibalo, atong balikan, usa ka sign o ilhanan o silyo sa Dios sa iyang otoridad, sa iyang pagkamahanan dito sa Garden of Eden. Sa dihang nisupak sa dalog si iba, nahimo sila nga anarchist, masinupakon o rebelde sa pangamahanan sa Dios. The same act, matot pa, mora po, susama na po ng mga binuhatan, mabuhat din sa kalibutan nga dunay mga nagdalaog death penalty. Dito sa Pilipinas, kinsa na naman ito nga last may napinaltihan o life sentence, death penalty. Itsigaray. Muto'y last, niya karoon, ibalingkamutan niya, ibalik ang death penalty, walang ibabalik, lisod siya ibabalik. Itsigaray ito, lethal injection. Muna lang, sa laing nasod, kung hindi naman kasalanan, doon tayo, doon yung firing squad. Susama na po niya kung doon ay sala, nga nahimo, doon ay mga salaot, nga nagdala kung sentensya sa kamatayon. Kung maura po na nga pagamahanan sa Ginoo, tungod kay walay pagamahanan nga mo-survive sa resulta sa rebellion or anarkiya, bisan pa ang sa Ginoo. Mubitaw ang isunan sa panahon nga doon ay kagubot, conflict, insurgency, or kita pa, rebellion dito sa langit. Diyon sa man sa Ginoo sa Satanas. Iyang gilabay, din sa kalibutan, ang bansa ng langit. Tungod kay dili po isang pabilin sa langit. Kaya walay pagkamahalan na mo-survive kung doon ay rebellion. Muna mag-isunan kaya nito. So si Adan og si Iba, sa dihang nagsubak sa ito, dahil mo silang rebelde sa pagkamahalan sa Ginoo. Tungod kay katong kahuya, mo ito ang silyo sa iyang pagkamahalan. Apan wala sila na matayag-diha. Tungod na siya sa dili, masaysay, kagugma sa Ginoo, nga ang iyang nunong anak, ang mga nagbayad sa penalty. Tungod nga itong pagbayad sa Ginoong Iso sa penalty sa salak sa ilang wala pagtuman sa mga balaod, na-restore ang ilang power of choice. Nabalik ang ilang power of choice. So pagkabalik ng kaigsunan, tungod sanglit wala naman sila sa Garden of Eden, ipalayas naman sila, God had to use another symbol of His authority and sovereignty. Hence, the tithe. Muna sa pagkaigsunan niya, wala naman ito sa Garden of Eden. Kung atong tanawin, di pasayon sa Ginoo sa atong panahon karon. Mangutanan ko sa inyo karon kinsa na ibakahan, bisag 20 lang ako. Bakahan 20 ka po. Bisag kanina na lang. At kalapatihan. Mo nang pumagi sa paghalad sa una nga makapasay tagsala. Muna na karon di pasayon sa Ginoo kay pinaagi na lang sa tithes kung ikapulo. Kaya kung diagi pa ito panahon na, nabiso kita, bro, ito di pa kamatyan ito sa Ginoo tanan. Wala na ito. Muna nga, ang iyang giangkon nga, iya is tithes. Ano na ang magigsunan ng isa din? Leviticus 27:30. And all the tithes of the land, ang tanay kapulo sa yuta. Kung ang tanay ng mga bunga sa yuta, mga prutas sa kahoy, iya sa Ginoo ug balaan kini sa Ginoo. Yan ang giangkon niya. Isulti niya sa stewardship nato kagayina. Apil nga teksto, Hageus 8, sa lapi ug ang bulawan ako man nag-ingon si Jehova. Ingon paghihapon rin Salmo 24:1. Ang kalibutan sa iya sa Dios ug ang pagkapuno niini. The world and they that dwell therein. Ang kalibutan ug silang tanan nga nagapuyo diha. Apil man igsunan iyang giangkon sa Ginoo. Muna nga ay ikapulo balaan ug iya sa Ginoo. Muna nga walay ako sumala pa sa atong presentang kagayina. So, dili magigsunan ang tanaw. When the tithe is withheld, kung ang ikapulo one mo giuli, money isn't the real issue. Dili sa lapi ang issue, ay dili mapobre ang Ginoo. But the refusal to recognize God's ownership. Apal ang imong pagbaliban, wala pag-ila nga ang Diyos mo ay tag-iya. Kaya may giangkon nga iya tanan. Sa wala ng ikapulo, imo siyang gibalibaran, wala mo siyang ilang siya tag-iya. Nagsimbolo og rebellion o pagrebelde. Ang rabiring nga giskutan niya, patid pa, is the withholding
ang pagpugong sa pagpuli sa Ginoo sa pagtahod ug pag-ila nga angay kaniya. Kusang kini ka harap-harapan nga pagsupak. It is an act of open defiance. Nga naman, sa dihang imong akapulo ang imong giuli, nakakita ang Ginoo la. Kakita ang Ginoo la. Perteng kitaan. Muna nga di kagatago kasi magmatago kasi lalong sa iyo, di ka makatago sa Ginoo. Muna nga tuloy siya, kay gisagutan siya, nga ang iyang iya, para sa siya, ikaw ang nagamit, kung ano mo giuli, nag-iwang ka nga, kawin nag-iyang, nag-iwang mali pahon, ako man hinagwan, ako ni, muna ang iyang giunaw na kasakit para sa iya, tulis na tabangan sa Ginoo, kaya hindi kita makatago sa Ginoo. Ano ito sa unahan? Apan usahaw na kuno sa tao sa pagpanuli sa Diyos, pinaagi sa gapudyot mo offering o kanang halad na wala mong bigyan usahay. Mato pa din offering is an expression of love and gratitude. Ang atong halad mao ang atong pagpadayag sa atong gugma o pagpasalamat. Ang pagpugong sa paghatag sa Ginoo sa iyang gipiyang kanato. Nagpaila lamang wala kita na higugma kaniya nganuman. Ato tanawan ni magigsunan. Tanawan ninyo sa kalainan ng duha. Ang tao, a person can give without loving, but it is impossible to love without giving. Sa kalainan, ang tao pwede makahatag ng walay gugma. Apan ang tao na gugma, imposible nga dili ang tao magigsunan niya gugma, hindi na kinasubuon. Magputos sa regalo panahon sa anniversary, magputos sa regalo panahon sa mga birthday sa iyang hinigugma. Kay hinigugma niya, muhatag siya. At ito yung hatagan ng definition ng pagkapulong basin. Hatagan ng katinawan. Sa dihang, sige kag ingon, dai, nahigugma ko nimo. Apa nagsige rin kag istorya, wala gyud kita anak. Pulong ra ginatawan kay love is an intangible. Dili makita, dili mahikap. Dili mo na makita ang gugma. Bisa pag-usahan mo na pag-sulti. Gugma, naglutaw-lutaw na gina sa hangin. Tama na gina sa baba. Apan ang bugtong ebidensya sa imong gugma ang imong paghatag. Sa diyan nga gugmakan, hatag ka og stop toys. Dahil gugma ko nimo, regalo na ko sa imo. Diya, sa diyan nga kayo na, nahingkap na niya ang gugma. Nahag pa niya, labi nagdako nga stop toys ng hatag. Hindi naghatag ka og bilidong nga regalo. Sa atong mga hinigugma, di kita maghatag og baratuhon. Maghatag kita ganang espesyal na ma-appreciate sa atong ipangigugma. Muna nga, kung nahigugma na nahigugma sa Ginoo, dili sensilyo ang atong hatag. Tungod kay nahigugma sa Ginoo. Muna siya nga, kung nahigugma ta, di na kinalang subugon ta. Kaya nahigugma man ta, muhatag ta. Muna ang definition sa gugma. Kinahanglan siya, dunay buhat. Sama sa pagtuong na walay buhat. Kasi ganito, ang pagtuong na walay buhat, ang gugma na walay hatag, wag yun na siya. Tama na siya sa hangin. Muna siya nga, niini, sa dihang wala ta naghalad, atong gitulis na Ginoo sa gugma, pagbati kung pasalamat nga angay kaniya, di lang isip atong magbubuhat, apan usap atong manuluwas. Ang salapi, gihimo lamang kininga simbolo sa atong pinakauyugan o mga kinaiya. Kini magong financial magigsunan, labi na o kining kwarta na isbutan, sensitive kayo nga isbutanan. Mag-isbut na gano'ng stewardship, mag-isbut na gano'ng halad o kapulo, sensitive kayo nga magigsunan nga isbutanan. Muna nga, gigamit lamang kini nga instrumento, tungod kay diha magsugod ang atong pag-practice sa atong kinaiya sa pagkamagihatagon. So, tingod sa Dini sa sulod sa iglesia, mo ni ang atong di unang kontra, ang kibali, sa area of finance, mo ni ang atong pinaka-problema. Kung pananglitan, nag-promote og stewardship para sa magparagahan ng kwarta. Mo bitang magigsunan niya, kitawag mi og team gugma. Kaya ningani mi din sa inyo ha, dili aron padaghanon ang inyong kwarta. Kung dili, padakumo ng atong gugma, kaya magawa si resulta ng atong pinatagan. Muna nga, niyan mi din sa inyo as team gugma, aron padakuon ang atong gugma sa Ginoo. Tungod kay mi sa dinhi, dili kwarta ang pinaka-priority. For the real issue involved are recognition of God's ownership, our loyalty, and love to Him. Muna ang pinakabugat ng issue. Ang kwarta ng issue, bagay na kinangan ginawa na. Pwede yun, humanon sa Ginoo ang buhat kasi yan. Pwede yun mo ba niya, patingog ko niyang bato, mawaliwon. Pero swerte ta magigsunan. Pasalamat ta, kaya gigamit pa ta sa Ginoo nga mahimong apil sa iyang buhat ng igsunan. So ano ta sa unahan? Ato na pinakamangbutan nga atong husayon sa atong unahuna. Kaya mo po diyang usahay sukway sa hunahuna sa Ginoo.
Ang tao may mga kaigsunan. Unya kung matag, nagkanang kong kwarta. Kaya akong kwarta ko, igo-igo kaya na sa buka. Nakapay tayo sa 10%, napag-i-promote na 10% or more. Saan naman na? Sama nga, kaya akong kwarta, buwan ni kayo. Mga kaigsunan, mamutanan ko sa inyo. Ganos manobra inyong kwarta. Twins. Ganos walay sobra mga kaigsunan. Bisan ko sa ano niya, nagsugod mo kami ng trabaho. Bisan ko mo kami ng trabaho. Ang sangko ninyo mga kaigsunan, kuwang lang gihapon. Una sa tao. Muna nga di kita makuntinto. Ang tao may nga, kunya na kumuhatag. Sakto-sakto naman ako, para naman sa mo sunod ako. Apan may mo na ginoon, no! The more faith we have, the more we give. Ganong gigamit mo ng faith mga kaigsunan? Kinsa may tagiya sa tanan? Sumala sa ating ibasa. Kinsa atong gialagaran? Siya ang Ginoo, matag paulaw kayo, anak na sa Ginoo, anak na ganitag mayor, sikat na kayo, niya, kita anak sa Ginoo, magluluoy. Muna magigsunan niya, ang Ginoo na itong exercise of faith, ang Ginoo ang tuburan tag-iya sa tanan, ganong dili na ito na maklaim kasi ang magkahatag. Example niya magigsunan, kining mga Macedonian, na usa ka mga pobre nga iglesia, ang panahimo sila maghihatagon. Dihan mo masinati magigsunan, kanang experience siya sa pagkamagihatagon, niya makita ng mga milagro. Balikan ako kamay ang sumilano sa usa ka babae nga balo nga naabtan ni Propeta Elias. Usa giingon, lutuin ko kay gutom ko, may montong balo. Kung amo ni lutuon niya, kung makita ko nimo naguha ko og kahoy, kay sugrod nako, kay katong amo lutuon last na ko namong pagkaon. Humanamo ka na to mamatay namin. Kay katong na hulaw, gutom. Wala na. Apan mo si Elias lang. Lutuon lang to. Kay ang Ginoo magpanalangin nga dili ka makulangan. Kung kitang tanan na hibalo sa sumilano magigsunan, nga kada adlaw, na ay nag-abot, kung wala na urot, nagsigig last kada adlaw. Kung nahuman ang hulaw, ngawa sila na kulangan. Muna magigsunan niya, ang faith, exercise of faith. Tingin sa atin it does not require much faith in giving money in abundance. Dili, lisod, ihata kung tunay naghan. Pero, usahay, nabalikod ni. Kaya usahay, matinumanan pa sa atong kapulong halal kung gamay pa tag-income. Pero pag dako na ganyan atong income, usahay, masayangan na ta. Pananglitan, income ka o 10,000, pilay times. Kung ma-offer ka 10%, pilay mabiling. So, matinumanon. Pag ako, nag-ipusyo din nag 100,000, pilay 10% kaya kapulo. 10,000, pilay 10% ka halal. 10,000 po, pilay nakuha. 20, ang itakuha. May mo naman kakasaya yung maling 10,000. Ako naman yung papalit Muna nga, primero, ang iisbutan pila ang nabilin. Pero pag ako nag-income, pila na yung nakuha. Kaya ako naman ang ikununa niya nakuha, kaya 20,000 na. Labi na nag-20% offering. Muna siya magigsunan, it does not require much faith in giving away in abundance. Lisod, lihatag ko sa hipon, kung muna lang nabilin yun, muna nga, kinahanglan kay kakong pagtuo para mag-slice. Sama ito sa kabalo. Nga i-recognize sa Ginoo nga iyang halad mo ay gidawat tungod kay mo ito'y last ug pinakadako sa tanan nga halad tungod kay iyan ang gihatag ang tanan. Muna nga it does not require. On the other hand, it does require much faith in giving sa in abundance mo. Ano ito sa ikaduha? Ingon ang tao, gihatag mo niya sa Ginoo sa ako para sa ako. Makapalit ko sa akong gusto, magkalaag ko sa akong gusto, para makabuhat ko sa akong gusto. Panalangin mo na sa Ginoo kay na may partnership. May una gano'n, no. God blesses us not so that we can accumulate, but so that we can invest in His kingdom. Yung sa din ang Diyos nagpanalangin ka nato, dili tungod atong tigumon. Palitag ka kakayota, palitag ka sakyanan, kundi magkatanan ka gusto natong paliton. Apan ang iyo din aron mahimot ang maka-invest sa iyang dingharian sa langit. Walay lain ang igsunan nga maka-invest sa gingharian sa langit gawas sa pagkamagkatagon. Isbutan natin ang invest dito sa unahan niya ang igsunan. So, ang langit mo ay kung sa invest nga dahil langit, bank in heaven. Doon ay sa kasong tao, lagyan na sa usa ka manununda, nga panghatag o pagkaon nga doon sa mga kabus. Di na siya sa manununda. Ang tao ni reklamo sa iyang pungot na tubag, unsa? Pagsigil ko, hatag. Pungot na siya sa iyang tubag. Apan ang tubag sa anghel, mag-igsun niya ni dulot yun siya kasing-kasing na ingon. Just give till the master stops giving you. Hatag lang hangtod nga muundang na ang Diyos sa paghatag kanimo. Mangutana ko mga igsunan, ni undang na ba paghatag ang
Diyos kanato. Makaigsunan kung niunang napang Ginoo wala ta dinhi. Kaya bisan kini atong himtang karon bisag iyanin na rin pero atong gi-recognize nga Ginoo naghatag aning tanan sa ato. Una nga wala tay katarungan sa pag-undang sa paghatag tungod kay ang Dios wala pa siya undang sa paghatag. Unsa man ang paghatag? Sa ako nag-ingon investing. Tingon sa dinhi, you don't lose when you give, you gain. Lucas 6:38 sa mag-igsunan matubad dinhi. Katong dasukon punon niya pinaugdo ang paghatag. Kay kung unsay sukod sa imong paghatag, mao ko'y sukod nga imong madawat. Muna nga ingon sa dinhi. So dili ka makulangan, dili ka mapobre kung magsigag hatag, ug ganan sa Ginoo ka. Dunay dili mag-igsunan daghay mga tao nga dili sila makapulo, dili muhalan, tungod kay ilang tan-aw nga mao ta panahon nga mahurot. So sige buhatag ani mahurot ang ginigadugayan. Apan may sa dinhi, but that is human computation and not divine math. Kayo sa manay ang mathematics sa mag-igsunan. Mathematics sa Ginoo malapias 3 Gs. Ablihan ako ang tambuanan sa langit, bubuang ko panalangin, nga wala na unya kung dapit ng kabutangan ni ini. Muna mathematics sa Ginoo sa naghatag ka. 2 Corinthians 9:7 yung sa dinhi, God loves the cheerful giver. Ang Acts 20:35 pag-igsunan mo siya, it is more blessed to give than to mas bulahan ang nagahatag kaysa muna siya mag-igsunan nga mathematics sa Ginoo. Muna kita nga tao usahay ko siya handog tag mapobre magsi kita paghatag. Pero nabali ang mathematics sa Ginoo nagpabili mo kita sa atong human computation. Ang 2 Corinto 9:6 mag-igsunan nag-isgot siya diha nga bisan ang scripture nagtudlo kanato kung gamay ang imong ipugas unsa may imong ganihon kung mubugas ka og daghan ani po ka og daghan muna nga mag-igsunan kanang ikapulo imo ra ginagiuli kay iya sa Ginoo kini nga atong ipugas nga investment diya sa Ginoo kini nga atong halad busa kung nagkapulo tag 10,000 unya naghalad ta og 100 dili ta mag-expect mag-igsunan na kung bahin kay kanang 100 na may ipuhunan muna nga dili ta mag-expect nga mara kay ipugas unya gusto ta ko aning daghan muna siya mag-igsunan giving is fellowship muna siya gisgutan din mag-igsunan experience ni Pablo sa panahon dito sa iglesia sa Pilipay di na makaigsunan na himong nag-fellowship pinagi silang paghatag o pagdawat po sa uban sa Review on Heralds mag-igsunan September 13, 1906 mingon siya din God will allow some Christians to have needs so that others can fellowship with them by meeting their needs. Sabi siya mag-igsunan, ang Diyos nagtugot sa ubang mga Kristohanon nga adunay panginahanglan aron ang uban nga mga Kristohanon mo ay mutubag sa ilang panginahanglan. Gitugot sa Ginoo. Mutangan po sa inyo magkaroon ng igsunan. Asa may inyong pilion? Kamoy mo tabang o kamoy tabangan? Kaya gitugot sa Ginoo nga ubang mga Kristohanon adunay panginahanglan aron ang uban mo ay mutubag sa ilang panginahanglan. Kung sa inyong pilion karon, kamoy mo tabang o kamoy tabangan? Kamoy mo tabang. Ano ba sa inyong tabang? Pero kami lang tabang no, naglipo magyapon ng uban. Kaya taga ta mag-logic kung sa kanindot kung kita'y mo tabang. Kung sa kaya akong advantage. Panalitan, ipanalangin na to sa Ginoo 100,000. Kuha na kung 10% na tithes, 20% mo offering. Pili na bilin? 70,000. Nainilo sa kuha na may ginabang. Itagaan ako 10,000. Pili na bilin? 60. Asa may dago ang 10,000 o ang 60? 60, siyempre. Ako may ipanalaginan, kami na itong na-share. Pero tabang na ito, ako na kayo tumatabang siya. Pero ang panalangin, di rin niagi sa ako. Kita mag-iagian sa panalangin mag-igsunan, makabenepisyo po na mag-igsunan. Dili ta mahimong channel kung wala tagi-agian. Muna iniagi gid ang panalangin sa ato. So muna ang logic mag-igsunan, mas nindot gyud kung ang panalangin sa Ginoo direct gikan sa ato. Agikan sa Ginoo nga direct sa ato. So pinagian na mas piliun nato ang pagtabang kaysa kita ang tabangan. So doon ay mga misconception nga atong ginahanglan walaon sa atong nahuna. Kaya ako pang tao na gunahuna yung sa din God needs my money. Ako pang tao na gunahuna nga ang Ginoo dato mong puno. Yung anong pahan mong gining kapulo, pahan mong gining halan. Siguro, kumpre po ng Ginoo, hindi nato tagaan. Kumpre mo na sa pang tao. Ibig sa din God is not going to broke. Dili siya makunsa kung hindi mo siya tagaan. God does not need my money, but I need to give. Nganong I need to give man? Atong tanaw na sa mga sunod nga slide mga kaigsunan. Ikaduha sa dinhi, God expects a tenth. Gi-expect sa Ginoo sa tuwang ikapulo ra. Ibig sa dinhi no.
God expects everything, tanan, apil ang imong halad, nga siya ang tag-iya ug tinugyanan rata. Ato tanawan ni magigsunan sa Counsels on Stewardship 2, chapter 2, page 18. The Lord does not need our offerings. Ang Ginoo wala nagkinahanglan sa atong halad. Kung atong tanawon, we cannot enrich Him by gifts. Di nato siya madato, says the psalmist. All things come of Thee. Ang tanang mga butang gikan kanimo, and of Thine own we have been given. Kung pinaagi sa imong gihatag, nakahatag bidya animo. Ingon dinhi. Apart from sa dinhi, yet God permits to show our appreciation of His mercies by self-sacrificing efforts to extend the same to others. Apan gitugutan sa Ginoo aron makasinati ta aron makahatag kitag pagdaig sa iyang paghatag og sakripisyo nga gusto po niya nga mas-extend nato ngadto sa uban. Sa sumpay ato nga sinultihan magigsunan mao ra gihapon. Ingon sa dinhi, this is the only way in which it is possible. Mao lamang kini ang bugtong paagi posible nga makapakita kita sa atong pagpasalamat ug gugma sa Ginoo. He has provided no other. Wala nagilain. Muna, si balik ko na ko ha. Yung sa tini. God, the Lord does not need our offering. Wala sila ginawa sa atong kanang atong halad yung buto na naon. Apan ningon sa tini, this is the only way. Maura ni ang posible nga nailaing posible nga pamaagi nga makapakita ta sa atong pagpasalamat ug gugma sa Ginoo. Maura gina siya ang diha sa halad. So muna siya atong tanan magigsunan. Dili siya madato, dili siya mapobre sa atong offering. Pero kinahanglan ta muhatag gawa na gilaing pamaagi sa pagpakita sa atong gugma sa Ginoo. So ato dining balikan gamay. Dili magigsunan usahay naghunaw na mga tao nga extravagant living is wrong, not but extravagant giving is godly. Kita mga tao din sa kalibutan magigsunan nag-angkunta nga mga anak ta sa Ginoo unya mamaulit ang langit. Isang litang ta sa usa ka sundalo. Ang sundalo magigsunan dili na siya matugira nga bugat og dala. Kay dili na siya maka-maneuver, di siya makalukso, di siya makatambling, bugat yung dala, di siya makatago. Kita magigsunan nga mga anak sa Ginoo nga muli ayog langit. Dili ta kinahanglan niya magpundo mga butang nga makapabugat sa ato nga makapalangan sa atong pag-ato sa langit. Basig may sama ta sa kasinatian sa pinagikuan. Pero karon sa atong kalibutan wala sa Kristo. Manang kung dalo ta karon ugma, dalo kung gihapon ta. Muna nga, ayaw paghulat nga makatrabaho ka, adisar ka magmatinumanon sa imong kapulog halad. Nga naman, wala gani ka kapulog halad nga gihinatagan ra ka, samot lagi mo ng hinaguan. Ikaduha, ayaw paghulat nga mamingyo ka. Nga naman, kung dalaga pagkakaroon ng ulitaw, nga ikaw ra isa nag-desisyon sa imong kwarta, samot na unyag mamingyo na ka, duha na mong nga mag-decide. Unya kung ang imong bana o asawa di magtutuo, dakong problema. Di igid mo makauli, maghalad ng kapulog. Problema ninyo may muna inyong away. Labi na kung ang asawa mo ay magtinumanon, magkapulog halad, nagsalig na sa income sa bana, na magpangitam ng bana sa income, paingon. Muna nga, dili na magulat nga maminyo. Ato sa himuon nga lifestyle, learn generosity now. Mingon si Juan, makikisunan sa 1:1-18, nga kung nahigugma ta pinaagi sa pulong lang, wala gid ta tinud-anay nga nahigugma. Tama na ta sa istorya. Ingon sa atin makikisunan. God has given us two hands. Gihatagan ta sa Ginoo og duha ka kamot. Ang usa sa pagdawat ag usa sa paghatag. We are not cistern made for holding. Wala ta niya gihimo nga usa ka banga nga punduhanan. We are channel made for blessing. Kita na ba banga kasi kaya nagbanga ang tigsunan. Kanang banga, kaya lang banga. Kanang banga, kanang dili tong banga karon nga naigripo sa gawas katig banga gid nga lumot magana kag gaya og gibalintiwan. Pero bugnaw ang tubig diha. Ang tendency sa banga magigsunan basta mapuno na, hindi mo binasang kuhaan kay puno naman. Usahay mangusik pa ng tubig diya, hindi mo magamit dayon. Muna nga gingon, we are channel made for blessing. Tanawin mo, kung nga nga pananglitan, drum, kung kining mo awas. Muna siya nga pananglitan. Wala tagihimo nga drum, kundi tagihimo nga channel made for blessing. Counsels on Stewardship, page 36, magigsunan yung siya din. And if men will become channel through which heaven's blessing can flow through others. Kung ang tanang tao mahimong sandayong sa panalangin, diin mag-aawas ang langit ng panalangin ngadto sa uban. Yung sa dinhi, the Lord will keep that channel supplied. Ang Diyos magapabuo atong panalangin mo na nga.
atong tanawon nga usa ni siya sa nagsaad. Yung sa dinhi, it is not returning to the Lord his own that makes men poor. Dili ang pag-uli sa Ginoo sa iyaha mo'y makapapobre sa tao. Usa gyud dinhi, withholding tends to poverty. Unsa may nakapobre magigsunan sa tuwa ang pagpugong sa pag-uli ug paghatag sa iya sa Ginoo. Malandong ta na magigsunan kung unsa atong gihimnan karon. Kung naglisod ta basi kinahanglan na naton ibuhian. Kay ang nakapapobre sa ato, kining poor nga word magigsunan, dunay definition ani nga poor nga pobre literal. Pero sa English na po'y poor nga ang definition ani is makaluluoy sa Bisaya. Poor pwede po nga makaluluoy, pwede po poor nga katong amin og napabang diha. Kini napoy pangutana din ang Dios ang atong magbubuhat ug kita iyang mga binuhat. Amen. Amen. Ang atong mga ginikanan gitawag og procreator, pero ang Ginoo iya atong magbubuhat. Kita siya naghatag sa atong kinabuhi. Kuna nga dakong amen ni ana. Ikadawang pangutana, ang Dios ang tag-iya ug mga pinihilan ta. Amen. Amen. Amen gyud magigsunan wagi ato bisan kanang atong mga asawa ug mga bana. Sa kung sa nga posisyon, diangkon sa Ginoo na tanan sumala sa atong gisgutan ni atong previous nga mga slides. Ang Diyos ang atong mangluluwas ug kita iya mga linuwas. Amen? Kaya kung dili siya ang nagluwas nato magigsunan, kinsa man, kinsa may lain nagpagamatay dito sa Kalbaryo sa krus. Atong tanawon magigsunan ng 1, 2, 3. Gisam up, gisamaray sa din sa number 4. Nag-uli ta sa atong ikapulo, isip simbolo sa paghatag sa Ginoo sa pagtahod ug pag-ila nga siya mo'y atong magbubuhat, manluluwas og Dios. Muna ang tindog sa ikapulo magigsunan. Nganong nag-uli ta? Giila nato siya, gitahod nga siya ang atong magbubuhat, manluluwas og Dios. Ang 6, 7, 8 magigsunan nato, 5, 6, 7 atong tanawon. Naghatag ta sa atong offering isip atong pagpadayag sa atong gugma sa Ginoo. Muna nga ang atong offering dili na siya pinugsanay. Pero usahay may isgutan nato na magigsunan kaya ang balang kasulatan ang isgot walay mabasa sa Biblia. Walay mabasa sa Biblia nga ang halad 10% or more. Walay mabasa. Pero atong masabutan ninyo may isgutan nato magigsunan kay kung walay mabasa nga 10% or more ang halad, wala po'y mabasa nga less than 10%. Muna nga asa man karon ang atong piliyon ani. Atong tanawon kaasay mas pabor sumala sa balang kasulatan. Ingon sa dinhi, naghatag ta sa atong offering as our investment of business partnership with God. Pakignegosyo, makig-partner sa Ginoo, magigsunan niya ta. Makig-partner ta sa Ginoo. Siguro ang atong dili kita malugi kay Ginoo gud atong partner. Bisag unsa pa negosyo nga atong sudlan, gawas basta kay legal lang, di daotan, Ginoo atong partner. Siguro gina nga di ta malugi kay Ginoo gud na. Muna yang saad. Muna nga mosulod magaytag partnership magigsunan atong bisag unsa na lang forex kapa, bisag unsa na lang mosulod magayta ato nya Ginoo-noon nga klaro di ta mosulod nga partnership magigsunan. Moto gyud na ko kaina. Nagkapulo tag 10,000, naghalad tag sa 100. May investment ni mo na nga mangita kag income nga business partnership kagamay ra sa puhunan nga atong gihatag. Muna nga 10,000 uli naman to, dili man to ato. Apan atong hinumduman magigsunan ang number 7. Kini tanan gisamarais. Ang negosyo sa Ginoo, God's business is not gaining money. Dili ang pagpadaghan og salipi. It's giving and sharing of love. Ang Ginoo magigsunan ay gugma kanato. John 3:16 nga iyang gihatag ang bugtong anak ug ang tanan nga mudawat kaniya dili malaglag kung dili adunay kinabuhing walay katapusan. Kita magigsunan dili ingon nga kita naa sa kamatuoran. Dili ta mohukom sa mga tawo nga wala ko din sa sulod. Tungod kay apil to silang tanan sa gugma ni Kristo ug amayan lang silang mahibalo. Tungod kay kutob sa mudawat makadawat sa gasa sa kinabuhi. Apan katong di makadawat dili pud sila makadawat ng Kristo mo na nga masigwa sila kahibalo. Kung wala sila kahibalo mo na atong kahibalon. Pero kung nakahibalo na sila unya di gyapon mudawat, adi na nato na problema kay ang Ginoo nagrespeto sa pagpili sa tao. Unsa pagkakita nga tao. Ato na hisgutan kadali magigsunan. 10% is equal to 100%. Ngano man pila may ikapulo sa usa ka libo? Pila? 100. Dili pwede 101. Dili pwede 99. Dapat 100% din siya 100. Muna ang ikapulo. Di nato na siya pwede kuhaan, di nato pwede dugangan kay that is what God require. Bring ye all the tithes, Malakias 3:10. Symbol of His authority and sovereignty. Iyang simbolo sa iyang otoridad o panggamahanan. Divine recognition and honor. Muna sa magigsunan. Ang sunod na pangutana,
kano sa ka nagsugod sa pag-ila sa Dios ug pagtahod kaniya isip atong magbubuhat manluluwas og Dios. Sa lakto niya pagkaistorya kano sa makagsugod ikapulo. Kung wala pa, kano sa mga magsugod. Pero abin niya magigsunan, kita mga Adventista, dili kayo sugutan na ikapulo. Kaya dugan na kayo tani, kaya matagbasa nato sa Sabado, lakias 3 days good na. Dili, Leviticus 27:30. Kano lang halan ang huwag kayo nato na impasay sukat pa sa unang panahon. So, sunod niya pangutana, kung wala ka nag-uli sa imong ikapulo, isip simbolo sa imong pag-ila sa Dios, isip pagtahod angay kaniya, isip imong magbubuhat manluluwas og Dios. Kinsa man karon ang imong Dios kung wala ka nag-uli sa imong ikapulo, kinsa imong giilang nga Dios? Duha ra ka pwersa makigsunod dinhi sa kalibutan. Kung dili ka sa Ginoo, iya ka sa kaaway sa Ginoo. Walay neutral makigsunan, walay purgatorio nga isbutanan. There is no such thing as neutral. Karon mangutana ko, how much do we love God? Pila man gikanako atong gugma sa Ginoo? 3% ba? Or 90%? Ato nang tanawan kung sa kanako ang gugma sa Ginoo sa tuwa. Sa dihang gidupa sa Ginoo ang iyang tibuok kinabuhi dito sa Kalbaro sa krus. Alam ka nato magigsunan. Pila inyo nakita nga porsyento sa gugma diha? Pila? That's good. 100%. Ang gihatag sa Ginoo gipakita niya 100% mo na nga ang gugma dili gugma kung dili 100%. Mo na nga ang gihatag sa Ginoo. Nakoy logic gamay magigsunan. Sa dihang ang imong asawa, may imong nadong pasaylo ako dong kay nga akong gugma nimo 80% ra. Musugot ka nga bana? Asa ba imong tong 20? Gawas sa gugma sa inahan o sa imong anak? Sugot. Or ang imong bana may imong day pasaylo ako day kay nga akong gugma nimo 80 ra gyud. Sugot ka nga asa nang 80 na pa imong. Muna magigsunan isip sa gugmang magtiayon, bisan yang porsyento di ta mosugot. Ang Ginoo magigsunan tanaw ra gud. Gihatag sa Ginoo tanan sa atoa. Tanang panalangin gihatag sa atoa. Pero kinsay atong gihigugma? Ang Ginoo o ang atong kaugalingon. Muna pong matanaw sa Ginoo tungod kay gihatag na sa Ginoo tanan. Pero pag ingon nga nahigugma ta sa Ginoo, maglisod tag uli bisag 10% sa atong halad. Kay duar ta sa atong 10% nga kakulog nakalansang. Usahay po magkaigsunan kini. Bisan sa problema nato sa mga mayroon nun, malimot na ta nga dako kayong gihatag sa Ginoo kung sa binugi pa mga istorya. Kung sa binugoy pa, dako kayong giposta sa Ginoo sa ato niya. Dinhi lang sa binulan yung mga mayroon nun. Dako na kitag problema, murag tibok kalibutan ni batog sa ato. Ni sulod pagitag mga loan. Doon na pagitag mga personal nga kagustuhon, matong mabaylo kontra sa gugma sa Ginoo alang kanato. Ang atong kinabuhi makigsunod sa kalibutan naa sa gubat sa doubt ug sa faith. Kining kabalaka ug pagtuo. Ako ipakita ninyo nga picture makigsunan. Si Pedro makigsunan mo padumdum mo. Nakalakaw sa tubig, tinuod dili. Nakalakaw si Pedro sa tubig. Apan kung wala na naog si Pedro sa bangka, makalakaw siya sa tubig dili. Dili gyud makalakaw si Pedro sa tubig kung wala siya ninaog sa bangka makigsunan. Busa ang hagit sa Ginoo makigsunan nga naa sa Malakay 3:10, nagpabiling miingon, sulay ninyo ako. Ano man, hangtod karon wala pagidda nga naog sa atong bangka. Wala pagidda ni sulay sa Ginoo. Tungod kay naata sa pagduha-duha. Naata kahadlok ta nga tinungkol pagkain. Nya lain na banta mo testing kay pag testing nato tanaw nato nga mutakilid big naik daan palagi ko. Tungod kay na mindset na sa panahon nga negatibo. Tungod kay imong pagtuo dili buo. Muna nga mo pagay pagsugod nimo gampo pag aksyon na dili mao. Ikaw pag ginaghatag og konklusyon daan palagi ko. Muna nga ang pagtuo nato magigsunan ang atong gubat sa kalibutan, ang atong kaugalingon ug ang atong pagtuo sa Ginoo. Sa dihang si Pedro nagsugod og duha-duha, ni unlod na siya sugod mga kaigsunan. Apan nagpasalamat kita kay hangtod karon ang Ginoo nga nagtunol sa kamot kang Pedro naa paghapon nagtunol sa iyang kamot karon nga nagkumangay tagtabang sa iya mudaan nam sa mudawat kanato. Amen magsuon? Amen. Muna magsunan nga dili ta ngay mabalaka. Kay kini kalibutan matud pa sa mga isbutan ng bulanon nga mundig maludon ning barko may mag-ako. Mubita ito magigsun makarumdum ko. Biyahe ko sa akong biyahe sa unang ikan sa Japan, padulong sa diri sa Papua New Guinea. Nakasugat may bagyong penting kusuga. Nga ang among barko halos din na muabante. Niya ako'y nag-drive atong panahon na magigsunan. Giingnan ko sa akong kapitan, bihing kung kamao ka mo ampo, pag-ampo na. Kaya nakarumdum ko na among kapitan o paampuon ko. Ako kay may nampuon man kong daan. Una-una po na ako. Anong dahil balunod ng barko, may mag-ako ni. Kaya una-una.
Pero ang mindset yun na ko tinong magigsunan. Sa pagsugod pa lang ng eskwela, gina-discourage na ko nga di ko kukuha ang barko. Siman kay masig malunod ang barko, kaunong pag-iho, mamatay ko. Una-una na ako, namin silingan nga nahog na sa hagdan, matay man. Wala tayo, klaro, kita taman. Moto nga ako, basta magbagyo na gani, magsige na kong picture anang balod nga, video. Anang balod nga musaka sa barko. Nya, masuko nga akong magkaubanan ninyo niya, ngayon pagsige video anang dagat, kaya nagbagyo na, mugara na. Ano pa nila? Pero pagkahuman sa bagyo magigsunan, di pa kupiyahara ko atong imong kuhan. Itong video bitaw nga kusog kayang bawo. Mumupiyah man dahil magigsunan. Ang akong mindset ana nga, bisan pagkapila na malunod ng barkuha o dili pa ko ito sa Ginoo, pagkanindot sa sugilanon nga ako ray buhi. Di ba? Dako kay nga sugilanon pero dito ra ko tama na sa pagbaistoryahan. Kung tayo mihimuan na kay Ginoo may nagbutan ng tanan. Muna nga ang atong kinabuhi ni kalibutan ng magigsunan, isalig nato sa Ginoo kay siya ang nagtunol sa iyang kamot. Kita lang ang kulang ang mudawat kaniyang magigsunan. Naging sa din magigsunan. Sa Marcos 12:30. Love the Lord. You shall love the Lord with all your heart, soul, mind, and strength. Ang Diyos nag-awag magigsunan nga higugmaon nato siya sa tibuok natong kasing-kasing kalag, huna-huna o kusog. Niya ang atong gugma siya magigsunan sinsim yura. Kaya kung maghalad ta, ang pinakaubos sa atong bulsa mo itong pitaon. Wala na plano, dili systematic na paghalad. Kung nahigugman ta magigsunan, layo pang anniversary, nakaputos na ng regalo. Layo pang Valentine's, naka-tima-tima na tag-ahat na itong mga bulak. Dili kay kung panahon nga doon na yung okasyon, nanisip pagka magkara-kara, kapili ka, katong pinilian ng mga bulak, tapos daplin. Muna magigsunan. 1:3:18, balik ko na ko pagsulti, pagbasa. Mga anak ko, dili kita mahigugma sa Diyos, pinaagi sa pulong lamang ug sa dila, apan pinaagi sa buhat ug sa kamatuoran. Di lang taman-taman na sa istorya. Kaya yung tahigugma ta sa Ginoo, pero wala tayo halalan. Diskutan ang relasyon magigsunan. Ano ita sa relasyon? Ano ita sa pagpanaop diri sa kalibutan? Adiri sa inyo, pilay bahin sa tag-isayuta kung magsaop ta. Diri sa inyo, basi dili pareha sa moa. Kung nagsaop ra ta, pilay bahin sa tag-isayuta. Ikapila. Ikapat pareha sa ligapon sa moa. Kana ikaupat magigsunan, ikapila man. Kung ikaupat, pilay percentage ana. That is 25%. Mo na ina kung pangutana magigsunan. Kung ang atong amo ngayutanon nga dili mo naghatag sa ulan, di mo naghatag sa kainit sa adlaw aron mutubo ang atong pamuma, dili mo naghatag sa atong kusog, gitagaan nato og 25%. Nganong dili man ta maghatag sa Ginoo, nga mo naghatag sa tanan. Kung imo tanan 25%, kuhanin mo nag 10% nga kapulo, nabay bilin pila 15%, mas taas paghihapon ang imong halad kaysa imong kapulo. Muna, basic lang, logic nito tanan. Ato isgutan ang relationship. Kini ay kapulo magigsunan, recognition or pag-ila. Muna katag ka sa Ginoo og 10%. Kung sa relasyon niyo nakita na sa kaila mo, kung sa relasyon niya sa kaila mo. Nabay relasyon niya sa kaila mo or di kayo. Na ano, dili kayo, kaila lang mo. Pero tungod kay kaila mo, nag-ila ka sa Ginoo nga tag-iya, hatag dai kasi yaw 10%. Kaya nakaila ka kasi ang tag-iya. Isgutan ang gugma magigsunan, love or lover. Di ba relasyon? Mas bukat na nga relasyon kaysa ka nagigura mo kaila. So kung lover ta magigsunan or kanang nanod na relasyon nga naghinigog maay, dapat mo na man ang halad. Dapat ang atong halad nga atong gibasihan ang atong gugma mas taas sa atong ikapulo. Kaya kini ikapulo igura mo ta kaila, kung naghigugma ta sa Ginoo, mas taas pa na siya sa halad. Balik ko na to digatan na magigsunan. Amo ato nag-emphasize. Kay balik ko na ko ni tungod kay usahay balimtan lagi nato nga ang atong napadasi ug napasabot og maayo ikapulo ra. Apan ang isulti diha, tithes and offering. Unya nakaisud ana magigsunan kay kung dili ka mutuman may ilalom ka sa tunglo. Pero kung mutuman ka, mapanalanginan ka. So ang pagpili nimo karon asa man ka panalangin or tunglo. Do magigsunan. Pero ang imong sigurohon nga nahimo nimo ning duha, dili na kay tithes kun dili apil ang offering. Kay kung dili siya importante, nganong gi-apil man sa Ginoo diha. Sa Malakias 3:10 nga atong gitanaw kay magduot ang kapulo ra dito. Nganong sa 8, giapil man niya ang offering. Ngano man nga makapanulis man ta sa iya, apil ang offering. Muna siya hospital magigsunan. Tungod kay muna ang basihan sa gugma. Muadras sa karaang panahon magigsunan. Basihan nato ng 10%. Sa panahon sa ikapulo sila sa unang magigsunan, maghihapon na sila og bibitan ng utana ko sa inyo magiging nabay bangkahan o kandingan.
Kaya ang pagkapulo sa una, may hapon na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ang mutok pa sa isa ka Diyos, muna siya gitawag, ikapulo. Mapiang, mabuta, may sakit, maniwang, may kagin, dili na siya bayluan kaya ikapulo. Mao na siya ang role sa ikapulo. Pero ang halad makaigsuunan, walay ikasaway, pinatambok. Muna nga, kung imo tanawon, ibaligyan nimo ang niwang nga baka ug ang tambok dito sa merkado kisa may naghalin. Ang tambok o ang niwang sa timpang palang lugi na. Hindi sa presyo, labaw na. Muna nga, kung mabasa ta sa karang panahon, kung may ingon ta nga wala mabasa sa Biblia nga 10% or more, wala po mabasa sa Biblia nga 10% or less. Mas maklaro pa nato nga dunay basihan sa karang panahon nga ang mga halad o tupulo sa unang panahon tibuok. Dili ka makabasa sa balang kasulatan nga ang mga karaan ato ginikanan, naghalad nga ulo ra, naghalad nga paara, naghalad nga gipikas ang baka, kung dili ikapulo buo, halad buo. Ang ikapulo, mahalad may kapansanan, ang halad, pinatambok, way ikasaway. Muna mag-igsunan nga, sa logic nato tanawon, mas mapabarog nato ang kamatuoran, nga atong gugma, dili base lamang sa pag-ila, kundi mas labaw siya sa atong gugma. Mas labaw siya sa atong pag-ila, ay gugma man siya. Sa Hebrew mag-igsunan, ang malakias tristis, Hebrew na siya nga word, gigamit, giingon og maasor. Meaning tithes and offering, giapit na, plural na siya. Ang singular ana makigsunan is maaser. Sa mga theologian rin nga mga kuan gihatag na pud namon ipasag kapapas. So, ang maasor na-include na diha ang tithes and offering mo nang sa Malakay 3:10 nga Hebrew word, plural. Kung singular na siya maaser. Muna nga sa Malakay 3:10, wala lang sila gisgot og ikapulong nga katong 10%, kundi apil lang halad nga nabita. Ako ni balikon. Kaya din na hitabo ang tulis magigsunan. Ang Ginoo nagpanalangin sa tao, ang tao hambugiro, nagplano. Although bisan kita ang hambugiro, kaya daghang matao karon nga dili mo sulod og relihiyon, kaya ilang ipagka-relihiyon ang pagkamatinubangon, kabingon sila. Kung unsa inyong gibuhat sa pinakaubos nako sa akong mga katawan, gibuhat ninyo kanako. Muna ilang ipatakaran. Muna nga, ang tao nakabaton og bahandi, nagtuo nga siya nga iyaha. Iya nang ipangatag sa kalibutan. Niya ang pagdaig duwa sa iyaha. Gusto niya nga siya ang ma-recognize. Diha ang tulis magigsunan. Kaya dili ta ang ayan pasalamatan. Ang Ginoo ang naghatag, siya ang ayan pasalamatan. So pinagi sa systematic giving nga gihatag nga ehemplo sa tuwa. Kita gipanalanginan sa Ginoo. Bring your tithes into the storehouse. Iuli nato dito sa iglesia. Ug ang iglesia mo'y maghimong programa. Paingon sa kalibutan, ang iglesia nga nagrepresentar sa Ginoo, mo pasalamat sa Ginoo. Kaya ang Ginoo may naghatag. So mo na ang sakto nga proseso. Dili nato kaugalingon nagpanghatag, kita na yung pagbuot. Kaya ang uban di na mo sulod og reliyon matupa kay diha na sila ang napita. Mo na naghangyo sa dinhi. Ang iyang hangyo nga ang tanang katawan sa Ginoo magmatinumanon sa paghatag tungod kay ang buhat sa Dios nag-aginod, naglisod bisan sa lokal. Kung magwali dinhi amot-amot dayon. Kung magwali pledge dayon. May lang tong pledge matudloan ta. Sa iglesia ra ba wala nato kisa tong tighatag. Ang ubang taon nga may kahatag na dinagid mapil commission. Muna nga katupong dagko ra ginatagan mao giunahang pangutana. Muna nga usahay mawala na ang essence sa gugma kay nanita naka-pledge ka. Bisag wa pang kwarta diha pag abot sa panahon nga na anak ang wali wala pa kay kwarta makapangutang noon ka. Kaya wala pa man ka nagahatag tuging ka pledge. Muna usahay wala na systematic. Apan kung ang atong sistema ang tanan naka-systematic sa paghatag dito na sa iglesia kuhaon wala na inainan o kinsa ang naghatag, kundi ang iglesia na. So, ang tithes and offering, hindi na kayo mo magkapanuri sa Ginoo. Ang atong buhat magigsunan, pagsanyaw sa mensahe sa kalibutan, tibuo kalibutan, ingon sa dinhi, He has placed means, ang Diyos nagbutang og mga pamaagi sa kamot sa tao, alang sa iyang alang sa iyang His divine may flow, para sa iyang balaan nga magasa, mag-aawas ngadto sa tao isip mga sandayong aron sa pagluwas sa ilang isip ka tao. Kana ato mga gipanalangin sa Ginoo gigsunan sa ato gigamit na siya aron mahimong panalangin sa pagluwas sa uban. Consciousness Stewardship, page 15. Ang atong mandate magigsunan is global. Mingon sa dinhi sa pagsugo sa mga disipulo sa pagbuhat tibuok kalibutan sa pagwali sa maayong balita sa tanang mga binuhat ang Dios nag-assign sa mga tao. Ingon sa dinhi while some go forth to preach,
ang uban magawali, he calls upon others to answer his claims upon them for offerings with which to support his cause in this earth. Muna nga ang uban muwali, ang uban gani magawali, musuporta pinaagi sa atong halad. Muna nga, ingana ang pagbuhat nato magigsunan karon. Dili makita na ng muwali. Pero kung naipundo ang iglesia, naipundo ang mission, imagine na nato magigsunan. Kung ang tibuok sa ning district, tibuok Season District nag-practice og 10% or more. Unsa kadako nga magamit alang sa buhat magigsunan lokal o global. Ano man 50% ana marimit dito sa church as mission niya ma-distribute hangtod sa GR conference makawali dito sa laing mga nasod. Samtang dito sa Japan magigsunan ang tibuok Japan usaray pastor. Dili magigsunan usa ka distrito pila ka iglesia. Kunsi dito sa Japan walo ra ka iglesia usa ka pastor tibuok Japan na. Muna nga anak dako pa ang imbuhaton. Nag-aginod ang buhat magigsunan tungod kay way ikapundo og dugang mga pastor ug mga misyonary. Kay kana mga tawa na bisag mga hapuna pero gipakamatyan sa Ginoo. Bisag ingon taba mo na yung mga kuan sa atong mga ginikanan sa ulan sa Pilipinas. Pero sa atubangan sa Ginoo walay pinili basta mudawat kaniya. Kinahanglan mo kay balo sa mensahe. Muna nga kulang pa gyud dako pa kay daging buhaton. Muna magigsunan nga ang gugma sa Ginoo dako kayo alam nato. So atong pangutanon atong paglilimot sa pagiging ako ang atong gugma sa iya. Ang ngayon mapud ng atong mga ginagmay mga halad nga makatabang nato sa uban. Pagluwas na kalag mula pas kamatuoran. Ang Mateo 24 mga igsunan nagsulti ka nato nga moabot namo ang katapusan kung ang mensahe masangyaw na sa tibuok kalibutan. Ug masangyaw kini makigsunan pinaagi sa atong mga halad. Muna kung walay halad makigsunan ang lahat ito istorya, kung walay halad walay kwarta ang iglesia. Kung walay kwarta ang iglesia, walay kwarta ang atong pagpalihok sa misyonary. Kisa mga treasurer diya makigsunan kabantay mo. Wala gani halad, wala gani mabilin nga naman. Kung naay nag-specified kay ta, radio, channel, sulans, pagkuha na hulot na, wala mabilin. Pero ang halad, investment, mo to yun ay mabilin para sa iglesia. Wala gani may pangbayad sa kurente kung wala may halad. Wala nga sa kurente pala, nag-problema na daan. Wala din in short, dili ta mag-una-una. We should think always, atong una-una kanunay, di ay, nga ang tanang ani aga nato, dili ato kung dili iya sa Ginoo. Karon makigsunan nga nakaduugta ni nga mensahe. Dili nato tugutan nga atong kaugalingon nga pagatawgon nga tulisan atubangan sa Ginoo. Mahimong natin nagmatinumanon ta sa ikapulo. Apan usahay sa halad makigsunan nagpabilin tang tulisan. Apan pag-abot sa panahon, nagdahumta nga pag-abot sa Ginoo mahisama ta atong mga napulo ka birhen nga dunay 5 nga mga malamon ug dunay 5 nga buang-buang matod pa sa balaang kasulatan. Nagiingnan sa Ginoo wala ko makaila kaninyo. Lisod kay magigsunan nagtuo ta nga okay na ta ganang ikapulo ta. Pero nagpabilin na itang tulisan sa halad. Tungod kay nganong imong tulisan, wala nato napakita sa Ginoo ang atong gugma kaniya ug ang gugma sa pagluwas ngadto sa mga katawan nga wala pa nakadawat sa mensahe. Sa summary magigsunan, atong ligayan ang human math, instead atong tuuhan ang divine math. Kaya Ginoo nagsaad magigsunan, walay makulang ka nato kung siya atong Dios, siya ang atong kauban. Atong ibalikon magigsunan. Kita nga mga miyembro sa Seventh-day Adventist, dili lang ta Seventh-day Adventist din sa season. Dili lang may Seventh-day Adventist sa Baan. Dili lang ta Seventh-day Adventist din sa Mindanao, sa Pilipinas. Seventh-day Adventist na membro sa tibuok kalibutan ng denomination. We are a global church. Ug dunay misyon. Ang atong misyon nga masangyaw ang mensahe sa tulo ka manalanda aron sa pagpangandam sa iyang pagbalik. Magkaigsunan, gusto na ba mo uli dito sa langit? Giganahan ba mo puyo pa din kalibutan? Nagtugday ka sakit magkaigsunan. Kung ito tanahon, maghulat pa mong laing COVID. Ang COVID na ba karon perti na sayo na himo ang variant? Maghimo lang laing variant, point, na napoy laing variant. Muna magigsunan nga, himo na dahil ita pa, lockdown, di ta kalihok, di ta kabaligya. Moabot ang panahon, nga nga ato mga kapdangan karon, di na nato mapuslan. Muna nga, gitudluan ta sa Ginoo daan, nga ang mitras na atong magamit ang atong mga kapdangan, sa pagpiyalya sa Ginoo sa iyang buhat, atong pakinig magamit. Moabot ang panahon nga, kung makabantay mo atong COVID, daghag kwarta, pero di magamit. Di naghay kwarta pero di magasto. Ano man, di makakatog kuan, di makakalakaw. Una nga
Mabot ang panahon nga sama ana. Naghatag tinigong pero di na nato magamit. Mas maayo karon mintras kung sa atong income. Iuli nato sa Ginoo ang iyaha ug muhatag ta sa atong gugma labaw sa atong pag-ila kaniya or 10% or more aron makahimot ta sa makigbahin sa dugong bulaton dito sa yuta. Ingon sa dinhi magigsunan. Count yes on Stewardship page 36. Kung ang atong mga katawhan nagabaton sa gugma sa Dios diya sa ilang kasing-kasing. Usa man ang gugma sa Dios diya sa atong kasing-kasing nga gipangita dinhi magigsunan. Ang gugma dinhi magigsunan is kanang dapat batiw nato ang gugma, batiw nato ang kahingawa sa mga tao nga wala pa nagabaton sa kamatuoran. Makadumdum mo magigsunan, pilay namatay sa 911. Pilay namatay atong audit. Pilay namatay atong COVID. Nakasure ba ta nga katong tanan sila nakadawat sa mensahe sa kaluwasan? Muna siya ang atong dapat makabaton ta sa mong gugma sa kahingawa. Pila pa ba sa inyong mga parente ang wala pa nakaibalo? Pila pa ba sa inyong mga anak ang wala pa nakabalik? Muna magigsunan ang kasing-kasing. Muna ang gugma nga gipangita sa Ginoo diha sa atong kasing-kasing. Ingon sa dinhi, if every church member were imbued, kung ang tanang member sa iglesia nakabaton sa espiritu sa pagsakripisyo, ingon sa dinhi, there would be no lack of funds. Dili na makulangan og pundo, home and foreign mission, ang atong lokal ug ang atong foreign mission. Our resources would be multiplied. Mapilo-pilo ang atong mga resources. 1,000 doors of usefulness would be open. Daghan naman niya ang mga pamaagi magamitan ni ini. Imbis kay kita makita sa atong mga sultihan, ingon sa dinhi, and we should be invited to enter. Kita na niya pasudlon, imbis kay kita di na kita makita sa ilaha. Kung ato ni nabuhat magigsunan ni sumpay din sa unahan. Kung ato nabuhat kini systematic giving sa unang panahon pa, kana pa itang gugma sa paghalad aron magkabaton ang uban sa kaluwasan. Ingon sa dinhi, had the purpose of God been carried out in giving the message of mercy to the world, nahuman na unta ang buhat sa Ginoo sa pagsangyaw sa mensahe sa kaluoy sa tibuok kalibutan. Kung atong nahimo ni unta sa unang panahon pa, yung sa dinhi, Christ would have come, nibalik na unta ang Ginoo. Yung sa dinhi, ang mga balaan nakadawat na unta sa ilang pag-welcome, pag-abi-abi dito sa balaang syudad sa Dios. Okay, so nandugay na unta dito sa langit ay. Kung nahibawan pa natin yung systematic giving, makatabang ta sa pagpadali sa pagbalik sa Ginoo. Wa may lain pamagi magigsunan. Kaya ang katapusan dili moabot pinaagi sa gira kagutom pun sa pa. Moabot ang katapusan kung masangyaw na ang mensahe sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Kung sa may atong part, mo nang atong halad magigsunan. Muna kung gamay ra ta ginalanan, gamay ra gina siya maabot. Abi niya magigsunan nganong i-practice ta ging ana. Kaya kung imo tanawon, amo sa kapatanon, usay giwan sa matanon nga dato. Ginoo, unsay akong buhaton para makasulod sa gingharian sa langit? Unsay giwan sa Ginoo magigsunan? Sa to, ibaligya ang tanang mutangog ipanghatag sa mga kabos. Subok nga panalunong magigsunan kaya subinlanon, italikod ang matang ug wala nakahimo. Ug sumpay sa mong teksto mayon ang Ginoo. Mas sayon pa sa usa ka pamilya sa paglusot sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato nga musulod sa gingharian sa langit. Mura magisunan niya, wala gihugman niya ang dato di maluwas. Apan kung ang atong gugma sa atong mga kapdangan na din napita, dili kita makasulod sa gingharian sa langit. Mura siya magigsunan. Ang atong giisgutan din magigsunan, 10% or more COP for Christ. Dili pa ni pabaligya ang tanan. Wala pa talaga ingon niya, ibaligya ang tanan. 10% pa lang sa atong income. Basin og diha pa lang napita magigsunan mo aksyon tag untol. Nanay kapulo ka 10%, napagi 10% nga halad, namor pa yun. Muna magigsunan, gi-practice na tungod kay walay mabilin sa ato. Kung maato tag langit, simpa ko lang ato tag langit. Kung mag-ato tag langit magigsun, na ba tayo madala? Wala kita. Gani, kung dili man ta mamatay, dili man ta makuha mabuhi, utruhon ta sa Ginoo, alisan ta tagabot anang magsugat sa iya ba? Dili pa ta maabot sa pagsugat sa iya, mautro na ta. Samot na kung patay na, pagbangon na to, bago na ta. Wala tayo madala. Muna nga, kung matutag langit, wala tayo madala. Kung matutag lugnanan, ano sa po inyong nanon? Muna nga, din sa kalimutan, walay mabilin sa ato. Muna nga, gitudluan to sa Ginoo. Nga mas maayo sa pagkakaroon. Mintras doon tayo kusog. Kaya kini nga imbitasyon nga akong dalang kaninyo. Imbitasyon
sa hinay-hinay nga pag-surrender sa Ginoo sa mga butang nga makapawili ka nato nga mo hinungdan unya pohon basin mo hinungdan nga dili ta makauban kaniya sa langit. Ang mga butang sa kalibutan gibutang na sa yawa aron mawili ka. Ang pinakabugat nato karon magigsunan dili man lisod sabton ang 10% or more. Kaya wala man puy mabasa nga 10% or less. Kanang gyud nato nga free will. Kanang gyud nato ang kapubuton. Napay basihan na atong free will nga 1%, 2% wala po. Wala po tayo mabasa na. Pero mas natin na klarong nakita nga ang halad tibuok kung ang ikapulot tibuok. So dapat kung atong sabton pantay na siya or more mas tambok pagali. Muna nga kita ang atong dagunon karon magigsunan ang ato na lang kaugalingon. Dili mo abot ang balaang espiritu tungod kay ang balaang espiritu dili mo abot aron sa pag-utro sa kinaiya. Kung nakabasa mo sa atong morning devotional atong pipilangin bagi mga adlaw, ang balaang espiritu moabot ug unsay imong nabtan nga kinaiya mao na let the righteous be righteous still and the wicked be wicked still. Wala na utro na mo na nga kung naabtan ta sa espiritu nga daot kung naabtan ta sa balaang espiritu nga mga dalo pang atong kasing-kasing magpabilin na tang dalo. Muna nga karon gitudluan ta pinaagi sa atong mga ikapulo ug mga halad. Kaya kini kapulo, di na kaya natin ang problema. Kini na nagkinahalan. Kunahuna ta nga mas gamay pag hindi sa kapulo. Kunya na kunahuna ta nga kita rin magkapulo. Muna siya ang atong sa gubangon nun magigsunat nga atong i-practice atong galingon. Na ang paghatag wala gisulti sa balaang kasulatan kung pilay porsyento. Pero wala po gisulti sa balaang kasulatan nga ubos pa siya sa ikapulo. Magigsunan ng atong kumpanya sa Tibok South Philippine Union Conference. Atong basahon. Makita ninyo magigsunan. Stewardship Promotion Campaign. Slogan sa Tibok South Philippine Union Conference. Gani iabot namin sa Northern Pacific Asia Division sa Japan. 10% or more. Basahan ninyo magigsunan. Mabasa ninyo diha. Ang atong Stewardship Promotion Campaign sa Tibok SBUC. Basahan ninyo magigsunan. 10% or more. COP for Christ, I will go. Katulong na ito basa magigsunan. Dungan tatanan. Last na ninyo magigsunan. Last slide na rin ako. Basahan na ito ugungan magigsunan. 10% or more. Digo! 10% or more, COP for Christ, I will go. Muna magigsunan ang atong campaign. Wala ta nag-campaign magigsunan nga pugson mo. Gitudlo lang dili man pud mo campaign nga 10% or less. Kaya sa pa may pulo sa among promosyon nga less na among i-promote. More yun. Di mo po among ibati sa among experience panalangin sa Ginoo. So, dugay na magigsunan. Dugay na. Nag-celebrate na tagarnog 168 years existence as Seventh Adventist. Kanya dugay ra kay nga promosyon nga kita rin magbuot sa halad. Magpaabot pa balitag lain 160 years aron maabdan ta sa kadugay sa panahon. Muna nga atong promosyon karon 10% or more. COP for Christ, I will go. Muna nga that is personal commitment. Kung nakita ninyo magigsunan, kung ibati ninyo nga gusto mo maapil ni ani nga buhat, kay gusto na ta muuli na ng langit. Kay dugay dayon ta naguli dag napita kung natuman pa nato ni. Atong dunganon ni putro basta magigsunan. Ato nang i-post kay dali gamay. 10% or more. COP for Christ. I will go. Nga nga phrases ang atong pagbasa. Sige, ready go. 10% or more. COP for Christ. I will go. Muna atong gugma magigsunan sa iya. Pinaagi sa gugma sa pagpahibalusag sa mga tao na wala pa sa kamatuoran. Alang sa pagdokument ani magigsunan, kung okay na sa inyo ha, this is a personal commitment. Kung tanaw ninyo magkaya, kung dili pa karon, basta kay mosaad mo sa Ginoo nga ato ning himuon, ato ning tabangan kay gusto na ta magdali, gusto na ta muli, di na ta gusto nga maabtan paglaing COVID.